Asa mo tapadulungan ni? Damulag. Ko rin bahala lagi. Lamok ko. Ilanti. Unsa ni diri buskinsin? Naglamok-lamok ron ta diri. What? Ano si pangutan na dra? Wa kita no dagang kig manok hiniktan ba? Ay ko yung nagbangawat tag manok. Nagbasak pa na diri ah. Hinay bigay ko mong dagan. Sakpan. Di lagi. Look out mo ko diri na ikaw makuha sa manok. Doon kayo na dra. O sige, ako yung makuha. Tarong magbantaya pag daitaw sit-sit ha. Ako gibala. Ilan yung mata. Uy. Kisam lang naabot. Tag-iyang mo guro na. Tabulag! Tabulag! Na! Bangga pa sa tag-iya oh. Noon sa pagtanaw po sa mga gihan pod. Oh, pasensya kay boss. Ikay tag-iya ni mga manok boss. Aw, ako ani tanan. Ngano man, kung sa ka diri? Ah, gwapo mo ko kay boss ba nya? Nangita ko akong paliton. Ay, buyer di ka di ay. Pero di ba ako baligya ko mga manok? Ay siya nga boss. Wala kay bisag reject lang dia boss. Ay, wa biya ko kabuhi og reject diri. Tag isa lang unta boss bagay para makuan boss. Wala kay no. Sige na ba nyo ka dia boss. Nga kay mga ginagmay dia ba nga kuan ni mapuslan mga manok. Wala ko sa manok kay hapit ang tari. Wala, kinsa man ang duha? Boss, nindot kayo. Oh. Unsa na diri sa kong farm? Mga kawatan ni ba? Kuha ko kahoy ni. Kana lang boss. Ay, di lagi na pwede lagi. Mo na ang paborito. Hoy. Sa mga duha, unsa mo diri? Sino unsa? Kinsa man na siya boss? Na, wa ko kabalo eh. Naon siya? Wa mo kabalo? Ako itagi diri. Oh, nagdaway og lawg sa manok oh. Na nabuang nga ni. Ingon kay kay tag-iya siya man lagi. Ha? Nag-ingon ba ko ako itagiya? Taka, arman ka. Pastilan. Uto ba rin kawatan ng isa? Naabot din tag-iya. Naalis noon sila. Ay ako dali bahala ani. Sa man, malakaw mo dili kay ibunal ko ni senyoron. Lakaw mo. Sa buga pataka ang buwag bangangkon di man ni imong manukan. Ingon ba ko kakuha wala man. Hindi nagbubusan taning tuwan na. Ah, gargara mo hap. Oo nga ni mo ka sulting ngawat di ka dito. Munga gi unta ko no, ikaw po mo ka nasulti ang mga pud ka. Tagsa Dagsig unta ka. dugayan kay ikaw ganiya ron sa akin. Uy. Kuhag manok, wa man ka ni sinyas nga naan tag-iya. Alangan kay di mo puga maminaw. Ay, kauban di mong duwa ha. Ay paglalis na duha. Nako, nakuha na akong isa. Yatis, di unsa man mo na pagkuha. Bitaw. Ani ni tabo ato. Ano pa gyud tato? Tara magsabaw na tag manok. Tara. Yatis sila ra duwa. Kuya pila ko.